Di na boss, yung dali ko. Pas juga ron. Ay, dalian ako gini eh. Hey, boleh. Nahuman na ka diha? Oh, wirat sar. Mingaw makairon bay. Si maayog mo masayro ta. Ay. May pada ibu nino? Total perti mang mingawa. Tara. Tara. Tunga ka sa ka wirat sar. Bo, pagalita ka pa sa iyo, makigtunga na ka. Ako na income day taon niya. Kabalo biya ka diri sa bukino, mga kuripot ken tao diri ug kunsa na income mo ra po. Tara. Mau ganino, ayo sige, kuwan kabalo kang mga tao diri kuripot kayo. Pagtarong sa kay. Balubaya ka na ko, buirat sar biyan eh. Deno. Ay balupad ha. Paluparong tarik yun. Labi nagpasayro kuripot unya. Ah. Kada ni on kada na ipalupad. Nya. What? Oh shit! Oh shit! Iya, bilib yung wirat sar bay. Yaw kino. Ibay kino. Bahaya oy. Dira ka paabot-abot ta karon pa sa Sige. Kada pasayro ng mga kuripot. Kana eh parising. Oh, ganito. Layo ako ipagtasan oy. May lang na turno sa unahan no? Ay salamat na nagturno. Uli. Matay. Ulan-ulan na oh. Pagyud ta ka pasayro ba? No, para utom na bugay ba? Mao gani no. Boss, masayro mo boss. Si Buslong man oh. Sakay ko na ba? Uripot na buni pero pasakyo na to na. Racing ha. Alangan unsa pa. Pasibuan na ta ng plate ana. Koy bahala ana. Bahala ko ripot basta kay makapasayro lang ta. Dali na. Dai na Buslong. Ah, masayro ay guday. Isahan yun ron. Di ko mo plitik tarong. Ay, napasakyan ka! Kuripot niya ka na! Buni. Diri pabili na ka diri ha. Kay basig na ana poy pasayro ba. Sige, kay Boss. pahulata lang diri. Dili pa ngayon sa nahan boss. Yan lang, mga 5 kadupara boss. Ah, sa gatos na boss. Ah, mahal na po na. Uy, banyo ka tadi. Sige, 50 na lang, 50 na lang. Pwede na ibin lang ko na po. Ah, binuang na yung piso na lang. Uliputa po di mo eh. Ay, buni. Sige lang. Kay, at least magkapasayro gyud ta karon. Okay, gutom na ba ba? O ganino, sige. Kina. Ah, okay na. Ulitin na ibira complete ha. Buni. Dili na boss, kinagali ko. Oh, okay na boss. Karon ka boss. Wa ba ka sulay ni Boy Ratsar? Impas juga ron. Das magan baka guhambak ka na ron. Bugiyari may style bang baktas ko. Sa Lumasero ka wala. Rising mo na mo ha. Kuripot kayo ka. Kuripot kay ka. Ah. Kuripot kayo ka. Tuhan na. Banggaan ng kuripot. Kana. Lah, nainaligsan. Tambagan ko ni. Anya, magkinuripot pa ka. Di na ka makinuripot sa nun, boss. Ato ana, giligsan na. Mau na, kuripot manggod. Ang imong ka kuripot, diha ka, madaot. Oy, pero loy na loon. Da, katunong mang bulat sar.